Good news alang sa mga konsumidor sa kuryente kay mabatyagan ang pag-us-us sa Bayronon unya nini. Ano report ni Femari Dumabok? Aron makadaginot sa kuryente kining tindahan og balay ni Robert Nguho. Gisiguro nga maibot ang mga plug sa mga appliances nga wa gamita. Pahinlayan lang ba? Kanang rip, pahinlayan lang, di lang pa ipul. Ya kanang uban ibtol lang ang blank one, ang iyang plug ba. Sa miaging buwan, moabot sa 2,700 pesos ang iyang nabayaran sa konsumo sa kuryente. Og nang hinaot nga sa sunod bill, mikunhod na kini. Mas mahataga na kini og katumanan dihang Gipahibaw sa Visayan Electric nga mobarato gamay ang electricity rate sa mga residential consumers alang sa Agosto-Setyembre billing. Ang kaniadto nga 13 pesos og 27 centavos matag kilowatt hour sa miaging buwan, karon 12 pesos og 56 centavos na lang o mikunhod kini og 71 sentimos matag kilowatt hour. Pasabot nini nga kun ang usa ka balay nga mokonsumo og kuryente nga moabot sa 200 kilowatt hour matag buwan, makadaginot siya og 142 pesos sa maabot nga bill ikumpara sa niaging buwan. Mius-us kini bisan kudag bayad pa ang mga konsumidor sa ikatulong hugna sa installment sa napalit nga kuryente sa Visayan Electric sa wholesale electricity spot market kun WISM. Ditong Mayo nga niadtong panahon na mahal kaayo ang presyo. Ubusad nga singil sa WESM, unya mo'y naka-pull down sa atong generation charges. Muna no nga kanang ang WESM mo'y cost nganong natay deferred payment, unya siya ang cost nganong nitaas ang atong bayranan, but karon tungod kay bugnaw-bugnaw na and then dili na kayo taas ang demand for power, niubos na sad ang presyo sa WESM. So nang hinaut ang Visayan Electric nga padayong muus-us ang gibaligyang kuryente sa WISM aron muminos usab ang presyo sa kuryente nga giapod-apod sa power utility. Subay niini, adunay pahimangno sa mga konsumidor nga magdaginot sa paggamit sa kuryente. Ang atong makontrol ang atong konsumo. So dili man sad pwede nga dili na lang kita mo gamit sa atong og kuryente no kay kinanglanon man nato. So mangita ta og asa nga mga lugar nga pwede ta maka-save gamay. Uban ni Cleofer Lumayag, Femari Dumabok. Balitang, Bisdak.